kami gyud mo'y nag-rehab din kami nananom sa mga area nga kanang mga hilang nga way mga mangrove nga buhi. Duha daw ni kabuktaw dagpo puro ang isa gikawat panikamutan nila nga bantayan gini siya nga dili gid wala ni ma-preserve kay kani nga part daw giaksyonan daw ni kawat daw. Nya kato si Kaiska dili to pakita og adlaw, magabi ang pakita mo to siya nga gikahadlukan siya sa mga tao kay nagtuo ang mga tao og wakwak. Pang gini sa sir ang kabagnaw ang istorya nila ini kuan kanang uso pa tong pasuti sa una na pare magpakuanding sudat nga kabagnaw tapos sinigdong nila diri way kuan way pangan sa tao mo nang ingandan di kabagnaw. Timbasak na magani mo agas ani hinay ito na mag-focus na magina sa basak kay priority magina basak kay ang purpose ana para magina basak. Ay, sir magining butang sa kinayan, di man nato na ikaw kay grasya man na. Sa puli yung kuan wa ta nila tagain net permit kay isa mo gyud toko dug bawal magalisod sa may magtuo nga bawal nga ultimo sila nang mulitaman nakayo lang pug tagiya nga opera ni kay naapoy lang mga papel kay yung lita nga imbis gigamit to nga katabaho tan mga tao magkapinabuhi. Laing adlaw na sad para sa pagong adtuan paingon sa lugar nga ilado nga tourist destination ang Bohol. Tungod sa daghang nindot nga mga lugar nga ginabalik-balikan og lahag sa kadaghanan, labi na sa tibok bulan sa Mayo kay gikan uno hantod sa katapusan sa bulan, gapuli-puli og silibrar sa pista ang tibok lugar. Busa puno-puno ang barko inaron na bulan. Mula rin ta karon alas 10, banabana maabot agitag alas 4 sa hapon. Kay kadaghanan niini mga residente nga nanguli isip higayon nila nga makauban na sab nila ilang pamilya sa adlaw sa kapistahan. Ug gikan sa Cagayan de Oro Port, misa kay kita og barko para makatabok paingon sa Hagna Bohol nga mokabad sa unom paingon sa 7 ka oras nga biyahe. Tug nakaabot na kita dire for 7 hours nga biyahe dire sa Hagna Bohol. Grabe ka init lang gid. Tulo yung singot. So mga 30 minutes mabiyahe ta gikan dire paingon Gindulman. Kaya dito ta magstay in for few days. The mode of transportation dire sa paingon Gindulman o dire sa Bohol Hagna kaning baw-baw nila. So nakarakila ta 500 ang gikan dire paingon sa Gindulman. Abot na kita dire. Nagabinaan kita. Mayong gabi. Sa atong pag-abot, gibungad sa ato ang kabibo sa mga lugar atol sa dispiras sa ilang kapistahan. Sig iyang sunata sa mga balayan. Nalayo pa lang, imo nang madunggan o pagpahigayon sab sa mga kalingawan para sa katawan. This is contestant number 1. Michael Pitan. Data karon diri sa atong gitulgan nga balay o sa atong nabantayan nga ang materials nga gigamit nila sa silahang pagkuan sa pader nila lahi sa uban. Unsa ni nga klase nga kuan? Limestone. Ang katsada ba kay maski pa og ingani ang porma sa gawas, di na kailangan og finishing nga katsada ang tanawon. Dili sa basta nga madubok ba, di siya humok, gahi jud kay siya. Unang adlaw para sa atong lakaw, nakahigayon ta paghimamat sa parinti sa silingang balay sa atong gipuy-an ug gialok sa ato ang pagpahulam nila sa isa sa ilang motor nga libre aron atong magamit.
sa pagkasayon nila nga nangita ta og kaabangan. Gipahulam ta niya og motor para atong magamit dire. Atong abangan pero wala man daw pahulam man kay. Ako raman eh. Ang tabang ba? O nga dako atong pasalamat sa ilang malumo nga kasing-kasing sa paghatag nato higayon o nga wala na tamang problema pagpangita pa. Para sa dagdag pugi, bisita ka kini nga page para makapili ka sa imong gusto nga kalo. Nindot na, protektado pa ka sa init. Ug para sa dugang impormasyon, ayaw kalimot og message sa page nila. Dili ra kalayuan gikan sa atong himutangan, atong nalabyan ang isa ka memorial landmark nga daplin ra sa kadalanan sa Kabantian. Nato diri sa landmark kung asa nahitabo ang Battle of Kabantian katong tuig 1944. Matod pa sa atong nibalaan, kini nga landmark itukod para pagpahinumdom sa nahitabo kaniadto nga milabay na World War II atong tuig 1944 nga ang buholanong gerilya nga gipanguluhan ni Major Esteban Bernido nakiglantugi batok sa mga sundalo Hapon. Pagpahinumdum bali ning spot diri kung asa nahitabo ang kaniadto nga pagsulong para mabawi ang kaninga lugar sa mga Hapon. Kini isip simbolo sa kaisog sa pagkigpisog sa mga buholano alang sa kagawasan kaniadto. Nata diri karon sa sentro sa Gindulman kay nati adtuan nga ni trending gyapon nga cave pool ang Kabagnaw. Ang Kabagnaw Cave Pool, isa sa mga karaan ng mga tourist spots sa lugar nga karon lang na panahon mitrending tungod sa social media. O kini nahimutang under the municipality of Anda nga gikan sa sentro sa Gindulman, mibiyahe kita og sobra tunga sa oras paingon sa lugar. Ay, biyahe kita mo layo-layo pag no. So sige kan sa highway biyahe ta ni sulod ta diri sa Anda paingon sa Kabagnaw. So nabilong day ang Kabagnaw nga cave pool sa Bakong. Sulod gyapon sa municipality sa Anda. Ug sa wala dama sa atong pag-abot, nahibalaan nato nga serado kini adlaw sa atong pag-anhi. Ay, shucks. Monday and Friday. Ug nga may nalang nahangyo namo kini nga makasulod ta sa rason nga dili ta maligo ug igo ra ta mobisita. Dili may maligo. Pwede ra may mag-video? Okay ra? Di may maligo. Sige. Wala may bayaran? O magbayad mi? Diretso ra mi dito. Di man may maligo. Salamat kayo ya. Mag-vlog lang. Thank you. So bali hapit na makauli no kay Monday and Friday they close dire for siguro na for maintenance. So open lang siya Tuesdays to Thursday, then Saturday and Sunday. So mayan ang gali nga itugtan ta nga mosulod gyapon maski close kay inan na to nga dito maligo. So igor ta mag-video mo tanaw sa cave, Kabagnaw Cave. Ta atong tanaw. Ug diri gibungad ka nato ang abi natog dakong bangag lang. Ug nga langob de kini nga puno sa tubig. Ug matod pa tungod kay duol kini sa kadagatan, misagol ang tubig dagat sa preskong tubig nga anaa niini. So ang kadaton sa Kabagnaw nga Quandre Cave Pool is na ang width sa 5 meters, kataas 8 meters. Pengon sa ubos sa kalawom. Depende sa cancer sa dagat, pero ang pinaka-pa niya 4 meters. Pag high tide, maabot siyang 20 to 25 feet. So na pwede makita diri dahil sa ilalom kung suong ta. Kani, stalactite ang ngalan. Sa mga stalactite na sila. Na napurma sa pila ka tuig na nga mga milabay. Nganong sarado siya Monday o Friday? Intinas na mo sa mga hindom na sila. So gikan diri, ang ito is 5 meters. Then gikan diri o yata yung length niya is 8 meters. So kung maligo ka diri, di na ka balaka nga di ka kasaka kaya naihagdanan nila. Mga 5 years na siya nakuha niya sa SNC. So bali ang LGU may gatiman na ni. So na, ang agyana, nagamay na ka-estanan, tawara ka doon. Nga karon pagpuan sa NGO, may karskada na sila. Gisimento pa gid no para accessible siya sa mga money. So aside sa Kabagnaw nga cave day, napay mga known gyapon mga cave nga makita diri. Among the famous daw ang Kumbento, Kaligoon Cave Pool, East Coast Cave Pool and Lorenzo Cave nga pool. Naway nabutang nito nga uban pud nga famous nga cave diri. Aside ani, di ba? Ama na nabil na kita. Sa Birhen sir, Pandabong, Panang, Katiris o Tibaw, pan pa siya under observation tas munisip. Wala pa gigiti ko gawan for open for public. So tanan sa tanan nga mga cave pool nga available diri sa Bohol
Kani pa lang gid ang public, Nay isa sir kay Niro. Nasa Parkland siya pero gamay to siya. nagamay. Pero ang mga estado katuboy patanan. Laong sir ba? Laong sir. Di na matugkad gid andi ano? Sobra 10 feet or sa ba? 16 feet. Ang anong gitawag man siya kabagnaw kani adto pa gid nga kabagnaw. Pang gini siya sir ang kabagnaw istorya gid nila ini kuan kanang uso pa tong pasuti sa una. Di ba itong magpadadag sulat tapos nakuri magpa-kuanding sulat niya kabagnaw. Tapos sinigdong nila diri way kuan. Way pangan sa tao. Munang igandan di kabagnaw. Ang Municipality of Anda ilado nga pinakadaghan og dagat kaliguanan sa tibok probinsya sa Bohol. Tungod kini sa malaburakay kuno nga mga balas, maputli og pino nga nag-unat sa kapin sa 10 ka kilometro nga baybayon. Isa na ni ana ang sikat nga ginadayo sa kadaghanan ang Kinali Beach nga anaa sa 3 kilometros ang kalapad sa baybayon niini, making it one of the longest uninterrupted beaches in Bohol. Kuan ani kabit sa ang anda sa mga turupti na. Bondere sa anda padong ari gikan gindulman padong di sa proper anda gi pakadak-an ng mga turista di sa pan. Mo nay nagbuhi sa mga kasagaran pamilya ani. Og nga nakuryoso kita sa pagpangutana sa lain pa nga panginabuhi nila gawas pagdawat o pag-alima sa mga turista. Turista lang din ang panginabuhi di sa Bulset. Nya ni panagat kini sen puro bukin ang kuan na area. Disod matam na kay puro bato. Mo na nga ang gipakadak-an sa municipal diri sa anda. Kini ra mga turista. Turista ang ilahang panginabuhi diri sa Anda, part sa Bohol kay mo lagi kini nga area dili matamnan. Dili mo makumpara sa uban nga parte sa Bohol kay nga dito ay mga kayutaan nga pwede matamnan. Diri dili kay sumakita ninyo kani palandaan diri. Batuon na kayo. Niabot ang takna sa kautuhon human ta bibisita sa Kabagno. Nata karon sa Kinali Beach. Niunon ta kadto para man yudto. Midalikyat usa kita sa pagpaniudto nga gisundan nato sa lamian nga halo-halo pampaalibyo gamay sa kain sa panahon. So tungod sa kain sa panahon, kabi sigot nga ko. Nihapit sa mikadjud para mag halo-halo. Pila ang halo-halo madam? 90. Large nga size, 90 pesos. Ug sa wala ra madugay gikan sa atong pagtambay, Time to go. Paingon ta karon og Lamanok Island. midalikyat ta paingon sa usa ka bantog nga lugar nga ginatawag usab nga Cradle of Civilization sa Bohol. Kay kini nagiusa sa kasaysayan, espirituhanong tradisyon ug matahom nga talan-awon sa kinaiyahan. Diri mahibal-an nato ang mga sig-iyang mga storya kaniadto sa mga mingagi nga mga panahon sa kada parte sa mga lugar nga gihatagag dakong importansya nga mapreserba pa sa mga moabot na mga katuigan. Dili ra kalayuan gikan sa atong nahimutangan. Nibiyahe na sab kita og kapin 15 minutos paingon sa lugar. Ug sa atong pag-abot, gibungad lang kanato ang dako nga karatula daplin sa kadalanan. Ito mo agi ani. Ug nga naningala ta kadyot kung asa ta dapit mosulod. Kay ang tapad lang niini usa ka waiting shed nga abi namog nag-close na ang maong lugar. Man na lang nakita nato sa pikas karatula nila ang laing impormasyon na nainabutang nga paubos na direksyon. Ug diri nakita nato nga naihagdan di ay panaog nga naay pagkatirik ug pagkahabog kini paingon sa ubos. So taas-taas gid ni nga hagdanan. Paingon sa ubos. Busa nagkinahanglan ang paginahinay sa pagnaog diari. Human nato og naog, mobaklay pa usa ta og mga naa sa 300 ka metro sa ilang boardwalk nga napalibutan og dagkalain-laing klase sa mangrove. Paingon sa kinatumyan nga waiting shed sa kung asa ta manukad sakay sa bangka paingon sa isla. Pero sa di pa ta makalakaw, nagkinahanglan pa ta mobayad para sa entrance ug labi na sa tour guide para dili ta mawala. Kay hastang dakuha kini nga isla nga mukabad sa ginabanabana 2 ka oras ang pagtuyok sa tibuok lugar niini. Diri ang ilahang reception area. First time na to nga makita og fish meat nga chips. Tilapia. Tapila man ni madam? 15. 15 pesos. So before ta mo adto sa island gyud, as usual maglagbook ta tong names ug asa tagikan. So diri ta moagay sa ilang boardwalk nila. Wal taga baklay diri makita nato isig ka kilid na to puros mangroves. So nila. Local name is Bakavan Babae. So bali sa atong atuan nga island, unom ka caves
ang atong makita karon. Unsa kadako ning mangrove? Sa area lang na mo din sa kaniya lang nasakop sa mo ang tourism 172 hectares. So yung anak kadako ang hectares mangrove ra tanan na. Oh, kami gyud mo nag-rehab din Kami nananom sa mga area nga kanang mga hilang na nga way mga mangrove nga buhi. Hangtod nga naingani kadako na dayon. Ito nga ni sir, protektahan na mo nga wagi mamutol sa mga sanga sa bakaw. Sa atong pag-abot human sa pila ka minuto nga paglayag paingon sa isla, midunggo kita sa malapok nga parte kainantulan ang pagunas sa dagat sa atong pag-anhi. Gikan sa atong gidungguan, kisugdan nato ang pagbaklay paingon sa pinakauna nga langob nga atong atuan. Pero sa dili pa ta makaabot, naghinahinay sa taog tama kani mga grabe kahait na mga parte na bato sa ubos sa pangpang na atong giagian. Sa taud-taud natong pagbaklay pasulod sa isla, nakita nato nga naa kini mga struktura nga mga natukod. Sama sa mga hagdan para dili maglisod ang mga bubisita, isip direksyon na sab kini para maadtuan dali ang tanang langob nga anaa sa isla. Og nga nakita sab nato diri ang usa ka murag giabandona nga balay. Nga matud pa, balay tambayanan kini kaniadto sa mga mobisita. Kini ni amo ni amo ang pahuwayanan og naay magtour sa di pa pud mo adto ana siya mag-standby. Kuan man na sir na was out man atong bagyong Udit. Nga wala ka ikya sa kakusog sa miagi nga bagyo nga si Udit. Pero bisan pa man, nakita nato nga napreserba nila og gusto ang tibok-ang isla. Ug sa pila ka minuto natong pagbaklay sa lasang, niabot ta sa unang langob sa lugar nga gilangkuban sa karaang storya sa usa ka tawo nga nagpuyo dinhi kaniadto sa pila ka henerasyon na nga milabay. Panahon pa ni Iska mo kusina ni niya. Muni ebidensya sa dili sa kapuyo muni mga kinahasuna nga iyang manginha siyang pangkanon. Nga matod pa, ang maong langob na himong Pinoy-anan niya isip taguanan palayo sa mga taong gusto modakop niya sa rason nga gituang naa siya'y abilidad sa pagkulam nga wa kaangayi sa tibok baryo kaniadto. Babae na siya nga ang matud pa kay dayo lagi sa history na ang dayo tagaliti. Mutoy gi ka handukan sa mga tawo nga mananagat sa una dinhi kay magabi magpakita man siya kung may ipakita niya kay anang adlaw di man siya pakita kay hadlok man mahadlok mo pud siya tao. Nya ang tao pod ug gabi na mahadlok na pud ang tao kay gabi na mo siya pakita. Nagtuo ang mga tao wak-wak man pero wag nga naa siya tao gibugno kana. Mana sir? Ayo, tabi may hapon. Ang mga ayor tagkatahuran sir yan Ang mga ayor ang hapon na nila din nga namuyo nga ni asila. Ang pangutana nganong gitawag siya og Shaman's Cave. Kuha man siya sir ang tanang mga tambalan din katong mga shamans. Niya ang ilang mga gamitanan og kasog di na sila manambal. Ilang turn over din na adili ilang mga gamit katong butang mga librito. Ibutang tan. Kuha na, tiguang na niya, namatay na niya. Iyang iyatang ipadawat og na iyang anak ba pag umangkon. Apo. Kay kana lagi di mapud basta-basta, dili gyud mo kuha nimo di ka kaya, di mo gyud ka kadawat. Mo na nga ang lakto na lang. Turn over lang nila dati. Na may uban nga man nagpinal na dugay mamatay kay wa gyud mo dawat. O di ara dari sir ang ilang mga gamit sa mga atong mga tambalan, ilang ang mga dera ilang mga officer dinalaman na to ngit-ngit magusero may ispat na ilang mga gamit na dera ang ilang na kandilan dagko diha ilang mga kanang offer nga mga sinsiyo na kita niya gani ako tan-awon gani na gani ibili nila nga ilang i-offer na ilang antipara pagkalaing nasod na among offer gani Mga gabisita o gatong gatuo gyud ani abot sa shaman pag moani sila diri og nay tuyo mag-offer gid sila mo yung uban nga makita nato nga nay mga sinsiyo, kwarta, bino, may sunglasses o uban pang mga pwede nila nga ma-offer o mga gamit po sa mga manambalay kaniadto nga gusto na muundang kay gusto na magpahuway diri nila ginabilin ang ilang mga gamit nila. So diri nga area kita nga to kung diin ito mga manambalay diri gahimo silahang orasyon. Silang may hikayo nila. Sila hikayon. So diri nila lutuon, diri nila ihawon.
giihaw na sa gawas pero ang katong gilapuan din hina nila dadon. Mo nagiingnan bito pud siya glaman no kay nainklusaw gyud kaayo ang kalabanan jud i-offer nila din manok. Ang manok magud mo gyud pinaka kuan jud ani nga inklusaw gyud nga bugyoy mo i-offer sa mga tawo nga katong dunay mga karamdaman nga mura siya ritual. mao gyud. Ritual. Ritual siya gihapon pag abot dinhi. Pero dili kay maura na sir na pag uban nga kuan sila kanang ngandoy sila nga muman sila sa kanang pasar sila kanang mo exam sila kanang pagka-maestra kanang sa kalay mukuan sila tambalan niya kuan po dire so tabangan ni muhatag sila premisas kung buligan nga makapasar daghan na sir ni balik dinhi kada kapasar